The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Now, we have to take note of this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job said in Job 1:21, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord taketh away. Blessed be the name of the Lord. Psalm 39:4, Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw, gikinahanglan nga kita mangandam sa tong kaugalingon. Ikaw nga magtutuo, gimanduan ka sa paghingalan, kumpisal, pagsugid sa imong mga sala ngadto diretso ngadto sa Dios nga Amahan. Iyang mando sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka, nga imong gamiton ka imong kaugalingong kabubuton, your volition, your free will, sa paghimog desisyon, sa pagtuo
kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manuluwas. Acts 16:31 says, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Busa sa hilom, mag-andam kita sa itong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word, because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Because from eternity past, our life has had meaning and purpose and with definition. Because we are commanded to take in the Word daily, just as we assimilate physical food daily. And we recognize that this is our briefing. This is our means of growth. This is the means of glorifying the Lord Jesus Christ. We are left here in this world for this purpose, and therefore, we ask that through the ministry of God the Holy Spirit, you enlighten us so that His purpose might be fulfilled today. We now pray that you give us the necessary concentration and focus to the things you're going to teach us today. All this we ask in Jesus' name. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala, mga suki, mga kaigsuon ng mga fellow believers. Pasalamat kita sa Dios nga itang gihatagan og lugway, extension sa atong kinabuhi. Kana nagpasabot ang iyang plano sa itong kinabuhi, wa pamahuman. Musa, atong pahimustan kinihigayuna nga, hanapa kita'y kahigayunan sa pagtubo diyan sa pulong sa Dios. So, kita buhi, naginawa, askil ang atong panglawas. I hope ikaw sab anaas ka askil, lanti magatong pangisip, o makasabot kita sa itudlo sa Dios kanato sa iyang pulong, o kining tanan gumikan lamang sa kaluoy, sa gugma, kortesiya, o grasya sa Dios. Dili kita takos. Dili man gani kita takos mabuhi. Apan gumikan sa grasya sa Dios, iya pa kitang gilugwayan. Kana nagpasabot ang iyang planos tong kinabuhi, nagapadayon pa. Busa. Karon, dito maglangan, padayon kita sa atong gibiyaan nga hilisgutan, nga niya magkita karon magahisgot sa the dynamic spiritual life of believers. Ato nang giingon kanimo kagahapon nga diha sa atong gituki kagahapon nga Salmo 31:7, I will rejoice and be happy in your grace. Perfect happiness ang atong gisgutan gahapon. Hingpit nga kalipay. Anaa giandam kini sa Dios alang kanatong mga magtotoo nga atong kapahimuslan. Pagpuyo diha kung buot kang magmalipayon o imo ka nang mapanag-iya ka ng hingpit nga kalipay. Samtang niya pakita niya itong lawas nining kinabuhiya. See? So, ang perfect happiness, by the way, atong gihisgutan ni gahapon, is produced only. Only. Underline that word only. Diha lamang nato kini ugmad, mapanag-iya, diha sa sod sa atong puluyanan nga unsa operational divine dynasphere, o sa diha na at kita dihang maong dapit nga may gahom sa Dios, kita makatuman pagpadayon sa pagtuman sa protocol nga plano sa Dios, the protocol plan of God. Perfect happiness is dependent upon unsa metabolized Bible doctrine. O ganto manggihisgutan ang buot pasabot sa pulong nga holy kining pagka-Diyos nun. Okay? Ang usa ka magtutuo gi-declare nga holy sa dihang napunan siya sa Espiritu Santo o siya nagatuman pag execute sa protocol plan of God.
So gitawag siya holy. Og in fact, sa diha nga kita nagapuyo diha sa operational divine dynasty, we are unsa as good as God is good. Okay? We are free from any sin, free from any mental, lingual, or overt sins. So, it is possible di ay nga gawas nun kita o we are free from any sin. That's right. Basta imong hinganlan, ikumpisal lang imong mga sala, diha-diha ikaw mapunan dayon sa Espiritu Santo. O ang buot pasabot, pag puno nimo sa Espiritu Santo, siya magadumala kanimo. Will control your mind. O des 1 Timoteo 6:6, but godliness with contentment is great gain. Dako kayong ganansya. Verse 7 and 8, for we brought nothing into this world and we take nothing of it. See, wala kita gidala. Hubo kitang miyanhe sa kalibutan, hubo puntang mobiya ng kalibutan na. See, og watay kawili na, din ta mawili sa mga butang din sa kalibutan. What is these things that we possess ng kalibutan na as compared to eternity? Di na nimo na matugkad. It is indescribable lang dito. Yan, magkawili ka pa din mga kabdangan ni mga katigayunan din sa kalibutan. See? Ang verse 8 gani diha sa maong kapitulo, I mean 1 Timothy, diha sa versikulo 8 nagaingon, but if we have food and shelter, we will be content with that. Kontento ka na. Now, once you have perfect happiness, once nga ikaw manag-iya na niya na, makabaton ka na niya na, you will inevitably be tested. Okay? Kaya mo man na ang kanang divine decrees kini, mga dekrito kini sa Dios, o di na kinamausab. Mao nga, you will be tested. You and I will be inevitably tested. Mao ka na gitawag og evidence testing. O dili kita makaligkawas nini, we cannot escape that testing. O mao nga timana na to, barugan na to, katong tulo ka spiritual skills nga itong isgutan: spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o ang spiritual maturity. Now, so, balik ko na ito katong prinsipyo na nga hubo kitang miyanhidis kalibutan o hubo punta nga munsa, mobiya ni kalibutan na. We cannot take anything with us when we depart this world. Wala. Gawas lang sa usa. O gato naman puding isgutan. Unsa man. Unsa ka may itong mada dito sa langit. Naara ba tayo mada? Ang pulong sa Dios. Nakadungog ka? Maura ka na ang atong mada dito sa langit. O in fact, sa pagtubang na to dito sa Supreme Court of Heaven, okay? Pagtubang na itong Ginoong Jesucristo, ang una yun niyang tanawon, mga unsay sod sa muna una. See? Naabay pulong niya diha. Kaya kung wala kay pulong sa Dios, wala kay ganti. Kaya magtotoo ka man. You are saved. Okay? Of course, why labot din niya mga di magtotoo. I'm referring to fellow believers. So, mao nga, balik ko na tumitungod din perfect happiness, Philippians 3:1, finally, my brethren, rejoice in the Lord. Rejoice is in the imperative mode, meaning mood of command. Pagmando, kini. Nga, kanang English grammar, that is the imperative mood. This is one of the imperative moods in God's Word. Now, in the King James Version, and it, kanang it, diha mo ng perfect happiness. It is a safeguard for you. Unsa man yung safeguard? Ato naman po ding isgutan. Kining safeguard, naghisgot bahin sa imong panalipod o sa imong safety, kaayuhan, kapanalipdan. Okay?
If this perfect happiness cannot be reached by a believer, di gyud mahimo nga imong masinati kana. See? Gikinahanglan nga imong kabuuton kana. It must be reached. Pinaagi sa imong sa pagtuon sa pulong sa Dios, pagtubo diha sa grasya kay balok ang Ginoong Hesukristo. 2 Peter 3:18. Ang doktrina kinahanglan nga kini ma-metabolize to really experience niining hingpit nga kalipay, this perfect happiness. Doctrine has to be inculcated by repeating these doctrines over and over and over again. Mo nagsige tag balik-balik. The happiness that the Bible talks about, wa ni magaagad sa mga butang, mga tao, o mga sirkumstansya. Wala. It does not depend on things, people, and circumstances. Kining maong matang sa kalipay can solve your problem. Makasulbad sa imong suliran nga imong giatubang. In fact, it is a problem-solving device. So, it is your victory to possess this kind of happiness. Kadaugan imo. Kay kini mo ni ingredient sa pagka madinaugon, winner, believer. Inomdom ka sa 3 spiritual skills. Ang naa ka naman sa spiritual adulthood, okay? Ang una ni spiritual self-esteem. That's the beginning of contentment in life, self-esteem. Ikadua, spiritual autonomy. Ikatulo, spiritual maturity. Now, by the way, nahinomdom ka ba nga kitang mga magtutuo, gikinahanglan nga mga tukod sa atong dakbalay. Ginganlan ni si in English o edification complex of the soul. Okay? ECS. No, kining ECS, edification complex of the soul, hubad na ito sa Visayan ni og dakbalay sa kalag. Okay? Pag kanang pag umol ni pag unsa pag-ugmad ni complex of the soul. Now, gitawag kining penthouse kining ang kinatumyan ni. Unsa may penthouse? Well, ato ning gisusi sa diksyonaryo, kining penthouse ginganlan ni Visayan og tapangko. Ang tapangko di na magkasabot ni mga magong tubo ni mga tiniguang ni mga terminuha. Tapangko sa in English is slanting roof for protection. Kani mao ni ang kanang edification complex of the soul. Now, unsa man ning mga ang na ay 5 ka major levels kini. In the level na lang, no? Ang unang level nini mao ang ginganlag grace orientation. That's humility. Okay? Paghiluna nimo sa grasya, pagpahiluna nimo sa grasya, pag-orient nimo, pagsinati, I think that's the right term, pagsinati nimo sa grasya, grace orientation, o niyanang ang ikaw nagmapaumsanon. Sunod ga ang mastery of the details of life. Ang sabot pasabot. Ang mga detalles kinabuhi, imo ng mga ulipon, dili na ikaw ang kanang ulipon. See? Ang sabot pasabot. Kung ulipon ka sa mga detalles kinabuhi, that means ulipon, slave, okay? Mura o kanang silang magakontrol nimo. Ang pasabot nga kana nagpasabot nga ikaw daghang kang mga tinguha, mga damgo, maka panag-iya kang mga kamtangan mo nagingon nato diha. Details of life. So kaniadto ikaw mooy gikontrol nila. Karon nining ikaduha nga ikaw na ang unsa, ang agalon. Ikaw na'y magakontrol ba? Di na ka mapakontrol sa detalye. Ikaw na'y mo kontrol. But pasabot, mupalit ka nini, ikaw ra po yung kontrol. Dili ka mapalit niya na,
Di ka man nag-iyan yan na, makakontrol ka. Kay ikaw man ang master mo, naging lag mastery of the details of life. Ikaduha nga, ikatulong ang padayon ka sa pagtubo, mo na naging lag relax mental attitude. Relax, hayahay na ang imong panghuna-huna, ang pagtagad sa imong panghuna-huna. Okay? Relax mental attitude. Wala kay mga kagubot diha sa sa imong kanang imong panghuna-huna. Wala kay mga kagubot nga pangisip. Hayahay na. Relax. Muna ikatulo. Ang ikaupat nga ang or level, mao na ning tulo ka kategorya sa gugma. 3 categories of love. Ang una nini, nagauna gyud. Love for God. Okay? Love for God. Atong personal nga gugma ngadto sa Dios. Ikaduha nga kategorya, ang atong impersonal nga gugma. Okay, ang ikaduha daytoon mao ang gugma sa hustong bana sa hustong asawa. Okay? Love for right man and right woman. Okay? Ang gugma sa tukma o hustong bana sa hustong asawa. Okay? Category 2. Ang category 3 mo na ng impersonal love for all mankind. Atong personal nga gugma ngadto sa atong isig ka tao. Okay? Mo ni kaupat nga ang ikalima mo na nay penthouse, mo na nay tapangko, the slanting roof for protection nga mao ang unsa. Perfect happiness. Kini mao man ni atong giisgutan karon. Perfect happiness ikalima na ng ang level. So, ayon na nakalimti. Mao kini ang dakbalay sa atong kalag. Edification complex of the soul. Okay. Now, well, di sa tamo tuki ning bahin ning Operation Z. Operation Z or Operation XYZ ato lang ning ihikling una kaya ato kining tukion sa makuti later on. Okay? Now, ang kabubuton nato, kaugalingong kabubuton, volition or free will, gikinahanglang gamiton kini in learning these things. Of course, ang ato laging volition is the issue we are facing every moment of our life. Basta? Every moment. Every seconds. Matagutling. Now, Psalm 128 verse 1, nagaingon diha nga, blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in His ways. Blessed. Kung makahibalag kag pulong nga blessed, in English man na, sa binisaya, sa original gyud, kalipay. Mo nang kanang blessed. Magkalipay. O ang original nga Greek word ni is makarios. Makarios. Okay? Makarios means blessed. Psalm 146 verse 5, happy is he that hath the God of Jacob for his help, whose hope is in the Lord his God. Nagyapon. Happy is he. Blessed is he. Makarios. Malipayon siya. Okay? 2 Corinthians 12:10, that is why for Christ's sake I delight in weaknesses. Kining weaknesses diya, mga kaluyahon. Nasud ni sa ginganlag providential preventive suffering. Providential preventive suffering. Number 2, okay, ang verse 10, that is why for Christ's sake I delight in weaknesses, in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties, or kining difficulties, disaster testing. Now, kaning
weaknesses nasud is providential preventive suffering. Ang insults, people testing. Yes, mga tao may mo insulto ni mo ba? Kunya ang hardships, thought testing, mga kalisdanan, pagsuway, pinagi sa mo una. Ang persecutions, pagsuway ni pinagi sa mga sistema, ang sistema ng kalibutan na ba? And then ang difficulties, mga kalisdanan, mo na disaster testing nga atubangon sa magtotoo. For when I am weak, sumpay na, for when I am weak, then I am strong. Mao na gisulti ni Apostol Pablo. Now, pagpadayon nini, I delight on the following: persecutions, disaster, all of those. Gipadayon niya og slander. Kini slander, people testing. And then pressures. Ang pressures, thought testing. Testingan ka, sulayan ka, pinagi sa mong panguna-una. And then persecutions, system testing. Distresses, disaster testing. O kining mga butanga nga itong isgutan will be experienced kanang by you. Kitang you, ang tanan natong mga magtutuo. The above things nga itong isgutan will be experienced by us, believers, when we are already under momentum testing. Momentum testing naman guna. Okay? Now, okay. Padayon paghihapon kita paghisugot ni sharing the perfect happiness of God. Ang pag-ambit sa hingpit nga kalipay sa Dios. Kining maong matang sa kalipay cannot be experienced through emotion. Timan ina. Dili. Di nato kini masinati pinagi sa atong pagbati. Dili. Kining maong matang sa kalipay, mao kini ang mental status kahimtang sa panguna-una sa usa ka unsa hamtong nga magtotoo, spiritually mature believer nga anaay Bible doctrine nga nabitabolize diha sa iyang right lobe of the mentality of his soul. Now, ang Biblia, daghan kayong mga bersikulo diha nga nagasulti nga taliwa sa daghang mga trahedya o mga katalagman, kining maong matang kalipay, dili ni mawa, it will still exist and can still be enjoyed. Ang kinsa maka-enjoy rin ini, mature believers lang. Mga winner believers lang. Na mao na atong matagamtaman sa diha nga kita makakabot na niya ng kinatumyang ang nga mao itong tinguha, mao itong goal, spiritual maturity. Yes. Ang Biblia gud naghiskot og daghang mga punto diha, points of doctrine nga bisag sa taliwa sa mga trahedya, mga katalagman, mga kalisdanan, mga pagsuway, kining maong matang sa kalipay, dili gyud mapiktan. Naa gyud siya diha. Naa gihapon, still exist and can still be enjoyed. Mapahimoslan gihapon sa magtotoo nga mananaw, nga unsa invisible hero, nga unsa victorious nga magtotoo. Perfect happiness is related to the three spiritual skills. May kalabutan kini nini atong isgutang three spiritual skills. Spiritual self-esteem. This undergoes the preventive providential suffering. No. Spiritual self-esteem, ikaduha spiritual autonomy, ikatulo spiritual maturity. Now, okay. Ato yung lagbitan kining momentum testing. Naon sa maning momentum testing? Nara sa pulong momentum. Pagpadayon ba? Pagbuylo ba? Now, ikaw kay nagabuylo man diha sa imong spiritual nga kinabuhi, spiritual life. Ana ay 7 ka momentum testing. 7. Okay?
atong isgo tagamay ni na atong alakbitan ni. Una ni ining testing. By the way, kini testingan nata sa Dios kung asa kutob unsa kalig-unang atong pagtuo pagsalig niya ug sa iyang pulong. Okay? At testingan man gyud, di man mahimo. Muray testingan sa Dios katong naa na. Bansaw man niya pagtesting wa ka pay mga pulong sa Dios diha sa imong kalag. Ikaw lang ana ay naa na diha naghahari na diha sa imong galamhan. Okay? It has already sunk in your soul ang mga pulong sa Dios nga imong nakatunan. Ug imo nang gidawat ug imong gituuhan. So, sa diha nga pinagis omnisyente sa Dios, moingon ang Dios nga sakto na panahon na ni nga testingan ni nga akong anak. Unsa gyud siya kalig-on sa iyang baruganan, be? Ang nag-una ni ining testing, pagsulay, momentum testing, mao ang imong old sin nature, imong kaugalingong unsa kinaiyang makasasala. Kaya nga naa diha sa, by the way, kini kung kinaiyang makasasala, nias tanang silda sa atong lawas. Gikas kinatumyan sa atong buhok o ngadtos ubusan sa atong lapalapa. Napuno ni sa kiniiyang makasasala. Nga kini mao'y magatukmod na to sa pagpakasala. See? Mao ni ang kanang kontrabida ang ingnon ta kung salida pa ba niyo teleserye na mga kontrabida. Okay? Kini mo'y kontrabida nga mulawgaw sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Nga iduot ka ba? Mubalda nimo ba? Aron ka mo sinta na diha na magsugod ang imong pagkaansa. Primero ginagmay sala nya wa man nimo kumpisal, so mahuog ka na sa unsa pagka-reversionista. Okay? Which we cannot afford nga atong kasudlan. So ang una nini mo imong kinaiyang makasasala, testingan ka. Pinagis imong kinaiyang makasasala. Si panalitan nagtuon ta din sa pulong sa Dios. Pinagis sa YouTube. Kanang imong kinaiyang makasasala mo unsa na? Di kay mo kuhit, unsa pagkuhit nga naa naman diha sa sword nimo. Na. Okay? It's already inherent na diha. O maunay mo tintal nimo. Di na tinuod niyang giisugutan. Ayong tuon niya na. Okay? Kay gubat man yun espirituhan ng gubat na kung imong tanahon. So imong kinayang magsasala, mo teste, mo'y gamiton ba? Gamiton sa Dios sa pag-test nimo o masukamod bagyo ka sa maong testing. Mo na una, ikaduha, ang mga tao, ang mga hinigugma nimo na libot nimo, mo ni gamiton sa Dios sa pag-testing po nimo. Asa man mo? Among Bible study, labihan na gajupon mo inyong Bible study. Mura mga di na ninyo ka, unsa? Di na gyud mo maka-miss niya na. See? Arisata diri, di atay mga kaligawan diri. Mag-happy-happy sa ta. Na atong kanang party. Okay? Imbis ka mo to Dios, mong Bible study, arisates party. So, gitistingan ka. Ug mo unsa kanang mudaog ba kanya ng testinga? Mao na people testing. Ang sunod, ang imong huna-huna. Thought testing. So, kanang testingan naman ka pinagi sa imong kinayang magkasasala, karon ang imo ng panguna-una mo'y gamiton sa pagtesting nimo. Mura manig nya musugod ka na og unsa pagduha-duha, doubts, pagkaway siguro na mo na nimo unsa mo lawgaw nimo bitaw di na tinuod ayan way na dato ni ng Bible. So mo na gitistingan ang imong pagbarog
Mao na ikatulo. Ang ikaupat, system testing. Ang mga sistema ng kalibutan. May gamiton. Kini maayo ni mga sistema na apan mao to. Gamiton to sa Dios sa pagtesting nimo magtotoo. Kung mahisukamod ka bagyod sa maong pagsuway pinagi sa sistema nining kalibutan na. Ang sunod, ikalima, mao ng arrogance testing. Okay? Arrogance complex nga mao imo unsa mo suway kanimo. Suway yung bitaw. Mura ka bang kuan ra kayo. Labihan na nimong buutan na. Aray ka nang butaw kan tadiri mag atong mga barkada. Mao na arrogance. Antod ka mura kita kag ituboy na sa inyong organisasyon, inyong pundok na murag na popular ka na. Okay? Tugkan ka na gunsa. Pagka-arrogante, pagka-mapahitason. So, naisukamon ka, kakadaog sa maong bugno. Arrogance complex. Sunod, hatred complex. Nga, naana mo, testing na nimo. Nga imong kasuko, kalagot, pagdumot sa ubang mga tingali, mga isig ka magtutuo nimo, mga higala nimo. Mao na, gamiton po na. Ang sunod, niya na. Ikapila naman na. Ikapito. Okay? No, ika-unom. Mao na ni nga, by the way, kadiyot na nga, 4, 5, 6. By the way, natin koreksyong himoon. Dili kay 7 momentum test, kundi 8 momentum test. 8. Dili lang kay 7. 8 momentum test. We stand corrected diha. Sa inyong mga notes, it's not 7 momentum tests, but it is 8 momentum tests. Una nini, old signature. Ikaduha, people. Ikatulo, thought. Panguna-una. Ikaupat, systems. Ikalima, arrogance complex. Ikaunom, hatred complex. Ikapito, mo na ng disaster. Ang pasabot, katalagman. Moabot ng mga disaster sa imong kinabuhi. Tingali na imong matay sa pamilya. Di ra ba madag simbako? I'm sure nga murag musumpay din kag simbako. Kaya wa po nas lingwahe sa Kristohanon. Okay? Ang disaster, usana nga mo suway ni mo. Makasugakod ba ka, makagamit pa ba ka sa mga pulong na diha sa imong kalag. Ang disaster, katalagman. Ay mga tayo sa pamilya, mga higala, o kanang mahagba ang imong negosyo. These are disasters. Mawadaan ka bang trabaho? Di ba na disaster riyay? Masunugan ba ka mong mga kabtangan? Masunog imong bahay? Disaster. Okay? Testingan ka. Asa ko ito ang imong pagbarog. Mas grabe pa ganitong ka-job. Nagyatubang. Okay? So, mo na ika-7. Now, karon ang ika-8. Mo ni kinagrabihan ra ba? Kinagrabihan nga testing. Kay daghan ng mga magtotoo na kuang yun. Pildi. Na hisukamod yun. Na unsa. They did not win with flying colors. Kini, unsa maning ikawalo di ay. Ikawalo nga testing o pagsuway mao na ang unsa kauswagan, prosperity. Mao na grabe. Kinagrabihan ra ba ng testing? Dili itong disaster, kung dili ka nang ikawalo. Ang prosperity, ang pasabot, i-prosper ka. Testingan kung ikaw magapadayon ka pa ba sa pagbarog, paggunit, pagtuo, pagdawat, paghangop sa pulong sa Dios nga imong giburugan. Kung na ikaw na uswag na
asinso na unsa na milyonaryo ka na unsa pada awan na daghan laging nga naisukamod pildi nining maong testing wa ka pasar si pakyas kay na naman dato kana nan tanang say kinahanglan nga mga kamtangan ning kalibutan mga detalye ba naghanap kag kwarta labihang ga pusot-pusot na dito mura na kag unsa multimillionaire ka na popular ka na unsa pa kay you are prospered. That is the worst testing nining 8 ka mga unsa momentum testing. Kung balikon, there are 8 momentum tests nga atong atubangon ingon nga mga magtotoo. Moabot ni. Okay? Moabot ni sa atong kinabuhi. Now, ngano man ning naghisgot man tanini, why are we talking about this? Ibo ka ngano? Tungod kay kini mga panginahanglan, these are requirements or prerequisites to experience the perfect happiness of God. Kaya kung dili ta musuga ko dili ka pasar, di pud ta maka-enjoy nining perfect happiness sa Dios. Dili. You see, nakita ni mo unsa ka critical di ay. Dili ingon-ingon ang pagkakristohanon oy. Dili duwa-duwa. God, in fact, is dead serious to His word. Labihan pagka matinudanon ang pagtudlo sa Dios. Kini nga atong gisgutan. Dili ni duwa-duwa, dili ni ingon-ingon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Now, sa laing bahin, kung ikaw ana diyan na nag-iya ka na sa maong hingpit nga kalipay, perfect happiness, na kay pagkakontinto. Contentment in the midst of slanders done by people towards you. Usa man ng testing. Nga, daot ka na, duot ka na, gibuli ka na, kanang hukman ka na. Unsa pa? Unsa pa gidaot ka na gyud maayo sa ubang mga tao, nagyapon kay pagkakontinto. Tiyaw mo na. Mao ni ang mga kanang critical nga bahin sa pagkakristohanon. See? Critical pathway kini. Okay. Outside pressures of adversity requires Bible doctrine to prevent it to internalize as stress. Ayaw gyud ipa-internalize kanang mga pagpiit, basta pag stress o kanang tension, pressure, ayaw na i-internalize. Hinumdum ka sa prinsipyo. Stress is optional. Adversity is what? Inevitable. See? Dili kalikayan ang adversity, apan ang stress, kapilian. Mahimo kang magpa-stress, mahimo pugdi. See? Kaya musumpay pa na stress is what you do to yourself. You cannot live the spiritual life in stress. Ayaw na kalimti. You cannot live. In fact, stress contradicts, musupak, you see, sa plano sa Dios. Persecutions include unjust treatment. No believer is exempted to face persecutions. Why? Kanang makalikay nini. Example, a fellow believer steals your wallet with money. Okay? Iya bala ng kanang kawaton. Okay? What are you going to do? Unsa may buhaton? Tungod kay siya nakasupak man sa balaod sa divine establishment, laws of divine establishment,
unsa may ikinahanglan nimong buhaton, you have to report it to the police. Basta. Although you don't have any anger towards him. Wa ka magbatog, kasuko, kalagot. Imo lang ang i-report. You are just relaxed. Tungod ka, you are contented. You see? Iba mo ka. Kinigitugot sa Dios nga may tabo nimo niya. Ngano pa man kang mo sinta ka man. Now, you are contented. Ikaw nga magtotoo kanang by the way, kanang magtotoo nga mikawat sa imong salapi who stole your money has violated the laws of volitional responsibility po. Diba? Ang usa ka magtotoo, maingon ta nga professional siya once he is a stable believer due to metabolize Bible doctrine. Kasabot ka? Ang usa ka magtotoo, matawag na to nga professional na siya. Sa diha nga siya lig-on nga nagabarog, ingon nga magtotoo tungod sa metabolize Bible doctrine nga nada diha sa iyang unsa right lobe of the mentality of his soul. Now, unsay gisulti sa 2 Korinto 12:10, ato maning gi-quote kaniha, when kanabang katapusang sense diha, statement diha nagaingon, when I am weak, then I am strong. Maning giingon ni Apostol Pablo. We no longer depend on ourselves. Awa na ng human power. But mag-aagad lamang kita sa spiritual asset sa Dios, divine provisions. Si Ginoong Jesucristo nakatuman sa royal law. Ngayon sa royal law, love your neighbor as yourself. What was the maximum incident that our Lord used o iyang gi-apply kining royal law? Unsa man ang iyang maximum incident nga iyang giatubang. Tubag sa dihang siya he cried out at the cross. Unsa iyang gipamulong, my God, forgive them for they do not know what they are doing. See, amahan ko, pasayloan sila kay wa sila masayod sa lang gibuhat. Mao to'y maximum incident nagiatubang ni Ginoong Jesucristo. Nagagamit siya sa royal law. When we progress sa dihang mga sinsuta, muuswag ta sa itong espirituhanong kinabuhi, we do not have any scale to find out where we are now in our spiritual life status. The rate of learning, ninom domini, kining mong prinsipyo, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Si Pablo nag-ingon, I learned to be content. A believer has to pass. Kinahanglan siyang mupasar ni iningingan lang providential, preventive suffering. Aron iyang masinati ang spiritual autonomy. When I am weak, then I am strong. Tuguti ang pulong sa Dios nga mo magalibot-libot na diyan sa imong unsa panimuot. Allow Bible doctrine to circulate in your stream of consciousness. See? So ayaw na to kalimti katong napulo ka paagi sa pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Now, ato rin lagbita gamay kining momentum testing. The momentum testing has a warm-up exercise. Na warm-up exercise pananglitan sa distresses, persecutions, difficulties, insults. Mao ni mga warm-up exercise. What is the secret to use? Na ayaw no kalimti. Katong isulting Pablo, when I am weak, then am I strong. Ngano man ang suffering panalangin man? Why is suffering a blessing? Ngano man? Mao ka? Magatubag ka?
Why is suffering a blessing? Tubag. Because it is only during the stage of suffering that you can utilize nga imong maggamit ang unsa mga kasangkapan nga Dios nun, God's Word. You see? Ang malikon, suffering is a blessing because it is only during that stage of suffering that we can utilize God's divine assets, God's Word. And when we pass the testing with flying colors, what do you think will we experience? Unsa? We will experience blessing. Ato ipadayon sa sunod nga higayon. Salamat sa imong pakiuban ng adlaw og gidapit kag gyapon sa pagsubay, pagsunod ning atong mga pagtulunan gikan sa Biblia, nga grasya, og ning atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Amahan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining grasya nga among gipahimuslan. Ang imong mga pulong nga mao lamang ang makapalig-on sa among pagparog ingon nga imong mga anak, mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Salamat ning tanan sa ngalan ni Kristo Hesus among bugtong manluluwas. Amen.